Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Maura ba gyud na gipahimang ni Mami Rolaida nimo? Oh, Miss Krisha, dili gid ako mahimong pakyason si Ma'am Rolaida. Dili gid ko mag-uyab-uyab. Salamat kun mao kana, Brenna. Dili gid ako usikan ning maayong kahigayunan nga gipa-eskwela ko ni Mami nimo. Ang pingan ganin ako. I-motivate ang imong future. Aron kun mo lampos na niya ka, inaong nimos imong iyaan nga nasayop di ay siya sa sayop niyang pagtratar nimo. Salamat, Miss Krisha. Pastilan gyud in taon. Makita ko baya ang kainteresado ang babayhan na nga mupadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo. Tinuod ka na, Mami. Monitoran lang yun siya kanunay ha, iha. Ilabi na yun sa iyang pagsugod na og eskwela sa sunod semana. Yes, Ma'am. Kamo mangyud mo isuod. Ikaw na ang bahala nga magsusi niya bahin sa iyang mga problema ilabi na sa financial, okay? Yep. Sure, Mami. Thanks. Nakita na ko unsa kadasig karon nga niya na uban sa ato si Brenna. So, wa ko masayop nga tumanan ka sa imong gusto nga anhin na lang ka na siya og atong patiwason og paeskwela sa college. Basta kayo na feel ang yun ako, Mami. Gamura pag sumpay siya sa akong kinapuhi. Mura siya og akong igsuon nga dugay nawaha gikan ako. Buotan manggod si Brenna og nakita sab nimo kung giunsa siya pagmaltrato sa iyang guardian nga mao ang iyang iyaan. Tingali, usa na sa mga hinungdan, Mami. Kaluoy ba lang ka ha, or may appreciate lang ka ako kay sobra niya kabuutan. Maldita biya kay ko, Mami, dili ba? Maldita nga paraygon kaayo sa mami. Nga bisan og nakauyab na, lambing paghihapon sa mami. I love you, Mami. I love you, I love you, I love you. I love you more and more and more, iha. Mahal ko kabong akong mga anak. No. Kinsa? Nga ka mo man. Of course. Nakita na nato ang nawa ni mong igsuon. Si Brenna? Mami, si Brenna? May lain pa bagod, iha? Siyempre si Brenna. Brina, nalipay kayo kung nga naa ka nagkaroon sa mayong mga kamot. Salamat, Nay Panyong. Saksi gyud kaayo ko kung giunsa ka sa pagpadako ni tiya ni Motal sila. Pagpangdagmal og sakit kayo mga pong maoyano ra kayo niyang gihimo diha nimo. Apan bisan pa man ni anak, nagpabilin kang buutan og wa ka gyud magdumot niya inday. Si Theater sila na lang mo inahibilin akong kadugo, Nay Panyong. Mao nga dili ko mahimong mutukol niya. Pagkabuutan mo kayo inday Brina. Salamat, Noy. Kana mo'y waag yun makita ni Tarsila. Kay kanunay man nga nipatigbabaw ang iyang kamaldita nga waag yun sa insaktong lugar. Mutapos gid ko sa akong pag-eskwela, Noy. Gusto na kong usbon ang dagan sa akong kinabuhi. Ug kung may makabot na unya akong kalampusan, akong kuhaon diha si Theater sila. Inday Brina. Dako paghihapon kaayo kog utang kapubuton niya, Noy. Nga angay sab na akong suklian pohon kung magbunga na nga akong kakugi og kalampusan. Maayo ka pa kinagunahon na kaniya. Pero ang iyaan mo, pulos kasuko, mao'y naasod sa iyang dughan. Sagdi lang, sabton lang nato si Theater sila, Noy Panyong. Naglaom ko nga moabot lagi hapon unya ang higayon nga mausab siya. Pastilan. Kanindot unta kung sama pa nimo kabutan ka ng iyaan mo, Inday Brina. Pagkanindot na malang yun unta, hapsay og malinaw na yun unta siyang ikatarbaho.
Buisit siya, Punyong. Parihas mo mga buisit! Gisultihan talang ka nga nagkasulti miyog si Brina sa cellphone. Visit na din ha para nimo. Tungod kay kung ako'y manawag, di magyog ko niya tumagon. Ingnan ka, Parusa! Tawa mo, nga ka? Di ko gusto mo tubay nimo o pakiglalister sila. Apan ang ikasulti ko lang pagkabuutan kayo ni Inday Brina. Apan nagkaiyaan siya og iyaan nga labihan kaway batasan. Gisagpa ko nimo tan sila. Tung kami sobra ka na bukto, ka! Buisit ka! Ako kabantay na. Ipagkalitan ko og sagpa sa maldita nga Tersila. Wa kagi ayo. Wa kay hinungdang babayhaan na ka. Sir. Kinahanglan na yung tingali ng hatagan og leksyong babayana. Ayaw lang, Supremo. Pasagdan talang una siya nga makahuygo sa iyang kinaiya. Unsaon nga komportable man siya niya ng iyang batasan. Kung magpadayon ka ng iyang taras, hukasan ko siya sa katungod nga mamahimong parte sa waabot nga propesiya. Senyor Minard Buenavides. Wa ko makinahanglan anak niya. Mo kanay prank kang pagkasulti. Dili kalimod nga kabahin na sabsiya sa gikatakda nga propesiya. Hinoon sa ama. Okay. Atong ikonsiderar ka ng bahina ug hatagan tagapon siya og konsiderasyon. Maki, tanawa og tutokig mayo kining gigunitan akong inderyon. Uy, hala dong Jumari. Karaan na o klaro kayong pure gold. Ang pendant mo'y tutokig mayo, Maki. Hala? Si San Miguel Arcangel na pailaw? O kang yawa kay di kaaway mo ay napaibabaw? Laing timaan kini sa mga antikristo nga gustong muguba sa matuod nga nasuwat sa balaang basahon. Hala, oy. Kangilo naman gid hunahon ay. Sa langit, nagbadaugon ang puwersa nila ni San Miguel Arcangel. Batok sa nagrebuilding nga si Satanas. O nangapukan sila. Apan kanang medalyon nga naakaroon nimo. Sila mo'y nidaog. Napildi man ang katarong dong Jumari. Sama sa mga panghitabo karon sa atong kalibutan, Maki. Ang dautan ug ang nagsultig mga bakak sagad mo'y dapigan og tuhuan. Bitaw ay. Sakto, gyud kayo ka ng pagkasultihan dong. Kana timailhan lang nga sa hilong naglihok na ang mga gahom sa Antikristo uban sa mga tao. Dong Jumari. Anam-anam nang nagpakita ang mga timaan nga hapit na gid matapos ang kalibutan. Nunot sa nagkadautan nga mga katawhan sa Dios. Apan ang mga kasing-kasing ug mga huna-huna gigamhan na sa dautan nga mao si Satanas. Punyong, ikaw mismo magpamatuod nga kita maoy naa sa habig sa kamatuoran. Oo, Supremo. May nabanhaw nga mga patay. Namangon gikan sa ilang taod-taod ng pagkahilo na ilaw sa yuta. Tinuod o dili? Tinuod, Senyor Minard Buenavides. Nangaabli ang ilang mga lubnganan. Ug na nagmarcha ang mga minatay ilawom sa mangiog kayong kagabion. Atol sa total blood moon. Tinuod o dili? Tinuod, Senyor Minard Buenavides. Punyong, bulahan ka sa tanang bulahan. Kay ibayaw ka unya sa way kinutuban nga kahimayaan. Pas Maki! Kinahanglan nga maapsa na to ang pari nga si Padre Ferde. O dong Jumari. Padre Ferde! Makigsulti ko nimo! Padre! Huwat kami! Padre Ferde! Kapuya dagan maayo eh.
Gukod ba ko sa mga hapon? Kuya, og ila ko patyon. Tago ko din maayo. Bahala mo mga hapon. Dili ko pa nakopinyo eh. Patunganon pala ko ninyo. Sa dapita gilubong ang Yamashita Trisyon. Dili ko mutukan. Kaya adlo ko, Senyor Minard Buenabilis. Naay kayo mo gawa saya kalimutaw. Adlo ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!